Ano? Oh. Ano gamit? Uy, na-car. Lagga, uy! Oh, lagga sa game bay! Lagga yung game bay! Dalawa ka na ako ba eh? Ikaw ang mahal. Ikaw Ay, lang nagtupa sa may ang ala. mamahalin. Pag ikaw ng pusaw, damdamin. Grabe ka uwi eh. Okay. What the heck? Grabe ka funny. Okay, nakatulo ka PG ammo dre. Nice. I'll keep it. Nice. Padali ar kalau level 5 eh. Uy, pangataglot niya. Grabe, boy ko bag. Ah. Ya. Babungis ko. Ano yun pa eh? Natin kontra din sa man, boy. Kontra din sa no, crash na. Haha. Ano yun, Terera talo ya. Abi. Sekinan do. Bago sekinan na yung cardias ko ano? Wala rin. Wag gigawa mo. Nagisekinan. Oh. Karo do nanti do. Siya na agad. Asa itong naparkuan ako ganiya, natagap ako ganiya. Na para bang wala pa. Please, Hanggang kailan? Asa itong? puso ko ikaw ngayon. Nice kawan guys. Isang magandang sana makita mo ang pag-inis na sandali. Mabasan. Akong magbabalik. Push. Jason team up bro. Uy, team up uso dyan bro, George. Nakikita ba kung drop mo? Hype karon kay Papo ko. Kuha na bik, pa ko weapon gyud. Ako pick pa rin. 8 times. Nay May tao sa may kuan, sa may gas station. Ay mo kalimot. Toy, magkapi ko toy. Dili toy, magkapi ko toy. Ako sa may Sige. Ano ba ito? Ano? Wait tao di ba? Ano wala nga mo? Ah, kayama eh. May tao din sa Echo, dagan kayo. May tao dito sa kuan, gas station. Ikaw ka na, iskanan ka. Marami ka mamatay. On me. Di ba? Lookout lang. Nakoy kontra. Tama naman. Asan? RPG. Dre. Tara. Guys, lagyo kita guys, promise.
Bye, gas. Dire gas station toy. Dire toy. Pagkabal ko sila nun. Okay lang. Tara. Asa dapit toy? Sa sunan. Isa kay sakyan. Okay, noted. Blue house rin, sa blue house. Naka-jeep. Sige. Ano ka pa doon? Uy, face, atagin ko lang. No, wait. Sabis man. Bye. Backup Jason, bye. Jason, no? Nai-kontra na sa kwan. Transport, yung ano yun? Umiyak pa yun. Ay, abila ko rin. Hanggang kailan? Dito sa Blue House bay. Sa Blues. Car. Asa na to? Kaya dive. Kinakapisi ko. Ready na mo. Gigiginan ko na. Kapag kids. Walang bus. Ganda rin ako, ay gusto. Take your shot. Awa! Boom! Turing molotov. Saday ka niya. Kailan rin yung bahala SMJ baby? Bahala SMJ baby. I like that. Put that. Bahala SMG. Transport nyo? May ohm dire. Bigay ko sa pay baby. Okay, bala rifle dire 400 ka buok. Balkon eh. Uy, ako be, budget kita oy. Luya na. Bay, SMG ako need bay. Pala rin po. Pala ko. Tumatang. Ito na ko. Ngayon sa cage? Aman. Wala tang. Di orang mo. Nadre bay. Kana nagitira ni Kid Jim siguro na. Aman dito. Nadre ka shot ka Nadre nadre. rason. Kana. Kanang vehicle shot. Is. Babaw. Sorry. Sila. Kira. Tara. Muna siya. Toy, balik toy. Sorry. Tara. Throw, open no. Throw, to. Napa niya? Napa rin kahoy? Naggan sila. Guys. Bay, nasa building. Tabat ko isa. Sa building. Nice kawan. Sa building. Bantay mo. Nag-heal ko. Finish dire. Napa ha. Building basta. Nasa building ha. Sa building. Dua ka bok. Nasa building, dua ka bok. Ang building. Murag feel ako napa ni tao sundool. Bye, nasa building dol. Oo. Ay, bensa. Kung ko ng building. Dua ka bok. Copy. Napa dire is no? Napalagi da. Oh, napa isa. Pensa son ha? Manggulan ka sa building son. Nagid, angle gid. Asa sa rooftop or sa third floor? Rooftop. Itang ko ron eh. Kita na ko PG. Rooftop. Wait, kita na ako dire sa may kuan ako ng silence dire. Dira dapit. So dabra ng angle eh. Nice ka toy. To siya. Down na to, nasa kaban. Sige. Wala damage yun hindi. Ay, kontraso nyo likod eh. Bato. Nasa bato. Down ko. Wala ko light. Nasa bato. Ah, da bato. Kana na car. Copy. Kadua. Nadre. La, ito ni kuha ng isa. Patay. Sige, toy. Ikar ko bay. La. Ikapas kinto, ikapa. Sige. Kapa lang. Mabagkapere ko. Manginit na ko one time. Kaya. Benta kay medkit. Asa na? Tagakay ko daan mo. Asa nagatiro sa building bay kita mo? Nasa rooftop. Top save gyapon. Ato na ko ah. Oh. Nako yung first aid kit need mo. Ada, dito eh. Sige lang. Meron. Go na sila sa zona. Kita mo po. First aid kit o drop. Wala. Wala pa ko. Drop ko. Uy, truck ko. Ay, nag-live ako eh. Nice. Isa na lang na ang kuan binili. Ibalik siya. Ibalik tong nag-car. Nag-motor siya actually.
Ano yung saka? Saka siya. Okay, tabangin ninyo. Tabangin. Patay. Nice. Nag-loading na tayo. Naloading na tayo. Mag-loot tabay ko. Okay. Ano, nihil to siya. Ning tagag pa kong first aid dito, gipanguha ninyo. Kaya, ikuha na ako. Kaya nasan. Kuha na ko tong car. Okay, balay sa MG. Sudan noy. Nakasudan noy. Saan na Si sudan? Sud ano eh. Dili, ring coke ba? Coke. Suda. Soda, mo na ko Sudan. Sudase, kokorata sa smasta. Tara na. Nice kawan. Nice, kawan. Weapons free. Right. Ano, dapat right. Ambutan ng Abros. KG. Close. Blue house. Blue house. Tara. Yung ulo. Pwede tamo push yan eh, bay. Wadok, hindi RPG mas mo unay. Kanao, napay pa dong tindog oh. Pati lang dyan mo, graffiti yan, no? Nalabot ko niwa. Maabot man na RPG. RPG na. Lagay ka ng Nasbal ko handok, ni. mas unay ko. Padong si Sod. Si Sod siya. Firing one. Ay mo ano? Boom! Oh! Pwede tamo push yan oh. Dali. Tara. Ta. Sige lang, mutira po ka. Natay car. DJ. Oh! Ta. Alo, sulod. Wala. Idritsa na mo. Grabe KJ, ni push magway ingon-ingon. Bakit siya sa likod? Ngamak sa likod. Ngamak sa likod. Oh, pasuka to eh. Nice. Oh, Nagod. Lo, nilag ko. Dapat. Kami nga. Kami. Uy, pala gini. Ano sila isa nagdilin? Nag-loot trip. Bye, promise. Heaven kay dang loot trip bay. Promise good. Pangani mo dre. Sinala ko yan, RPG. Nag-loot trip bay. As in. Patabiris ka to. Gun kay loot trip bay. Maikog na ko song gilot. Kamo na dra. Yeah. Night times 6 ton. San. Night times 8. Na. Ano kami? Uy, car. Laga oy. Laga sa game bay. Lag game bay. Kami sa isang. Diara ka na. Cover fire na ya. Laga sa game, promise. Napay isa dia. Wala na. Laga oy. Isa naman eh. Okay ra ka son? Oh. Panghilo mo bay. Daghan kay diri bay, daghan kay kon diri. Nay bala sa on diri. May gibisa sa likod, nasa southeast. Bali bay nasa east bay. Nasa sakan. Tugon ba yun? Laina daglaga sa game ay promise good. Nasa kan bay sa south to 10. Nagkamang. Gil na to. Tapos kontra, takal sulong eh. Sulong eh. May bala dra sa kan bay. Unsa toy? Rifle ore. Uy, ping! Napay kontra na! Vlogs! Ilan na hurot? Napay kontra dito. Mutanggo ko ah. Dra. Tanggo di ah. Tanong good, marami. Daghan nagluto ni saom ko ni. Kita Kita mo gisara mo bay. Nadre sa Ay, sige. Ay, good. Wala ko sa tricks lagi. Wala ko kalot.
Drason. lang. Andre. 140 na. Oh, yata. Exit ba? Wala. Ano Lagi. yung exit? Na. Mutana ba ako na time set ako na. Jib. Sama na. Sana sa kan. Kaya na sila dito. Turao na. Sa ground ng isa. Ano na pita? Sa ground. Nasa ground. Ala, guys. Ay, sa kan. Alagay. Wala pa. Alagay. Hoy. Maglagay, Hoy. Kumusta na lagay mo? Laga sa game. Dua. Shot. Right. Parang isa nakita ako. Ako. Mamo, okay. Ano na nangyayay? Isa. Mukha sa helmet GB eh. Gabal kayo. Ako'y gulo. Black in the view, mate. Ay, nasa bungtod. South 195, 1210. O, magkambak ako, nagambak. Ay. Naluto ko pa nito. Uy, saan mo dili? Naghahanap nagapik dire ay nung sa naman eh. Traffic kayo yung area ba eh? Ginagaldaw niyo. Ay, Diyos mio, Marimar. Saan ito ba? Uy, nalilikod. Bantay na, number 5. Hawa na dyan. Hawa. Nice. Lipot, pagkabagaan na ako. Gamay lagi mo na ako. Upat na lang. Kato na lang sila. Yo, Oliver Bacroya with the 200 stars. Thank you. Pruhan ng ito. I-report ko ato ba? Yung dahil sa atin. Harap ka. Nice, Ton. Mo na sa'yo mo tanggoson? Ah? Ano nasa kahoy? Dili sa balay to. Blue House to 165. Ay, ubod. Dagan po. May rasa to eh. Kaya na to eh. Rasa to eh. Gigil ako. Nanggigil ako. Nasa kahoy ba yun? Nasa kahoy. Wala. Sibat na. Magil ka sana. Dang! 15! Pasian! Wala. Uy, dami! Tabok na. Kasi daw, sibat na. Laga sa game. Makalagot lagi ni. Nice. Baro to yung ida. Nag-expectate na ba? LG ST, ano to? Nice, sana lang. Itong gabara ito eh. Ako maglabayan man. Toro. Jason! Labasan nyo. Itong gabara ito. Toro. Ay, na-outside Mata yan. Diba? Last game, diba? Daog pa? Last game, 20. Good night, yes! Diamond to na ko! 23, 27. Oh, 23, 27. 13, 17. Ang mga buhay. 7, 20. Pila ba ni? 25? Sakto ba ko? 25. Guys! Oh, butaan kita skate, guys.